programang ito ay katuwaan lamang. Ito ay para sa mga taong gustong sumala. Kung gusto mong sumala, manood ka na. Makakaon ba mo og tulo ka beses sa usa ka adlaw dito sa inyong probinsya? Dili ko yung magkaon sa usa ka adlaw di dali mo kaon sa semana kaduha. Dito ko sa mga probinsya. One day one pit rin kuya. Jerry, Kuya, naakay ka o ba na mo abot ron? sige. Lalain niya po ni siya. Sige. Kay si John Fred nang labas sa iyang mga ilisan. Adrian Sulod. Migo! Gusto lang ko! Welcome sa Pinoy Small Brother. Adrian and Jerry. Karon kay usa naman mo sa akong mga housemate. Sukad karon dili na mo pwede mo gawas. Makagawas mo 2031 pa. Yun na eh. 2020. 11 years? 11 years? Sana mo ba kita sa akong kuya Manay ha? Nakadala ba mo sa inyong mga ilisan? Kuya. Inyong t-shirt, Na. tuwalya, short, brief. Inyo bang nadala? Nadala ko yan. Nakadungog kog balita na kamo daw ang pinaka-bright sa inyong school. Wala ko na ginambog pero tinood na yan. Tinood yan. Sige, ako tamang testingan kung bright ba jud mo. Asa ang tuo nakamot? Kuya. Asa ang wala nakamot? Kuya. Sige, iisa inyong tuo nakamot. Iisa ang wala. Lantaw sa tuo. Lantaw sa wala. Iisa ang duha ka kamot. Sunod sa akong istorya. Sige kuya. Close, open, close, open, open, close, open, close. Sumya. Wow, very good. Amazing. Di ako nakatuon na bright juday mo. Salamat kuya. Salamat kuya. Adrian and Jerry. Kuya. See you tomorrow. Katulgon tamog sayo. Kay gadaot na mog maayo. Maraming salamat. Thank you kuya. Like you. Tigo, gusto namin.